Kamay mayo dia sudan. Kay kuha kag baki ula. Mingaw. Umba ray dakpan. Wala pa ka. Taan ko niya ito. Ito nga hapon. Bago ka ito. Hindi mo ko kayo. Naman. Nagbaron dia ben la. Ah, pating daghan kasili ron ba? Gawas kasili ron. Nama kay taga dia. Nama kay taga dito pang pating man to. Bisan lang kabok ikuha gid sa mga bata ang isa ba. Buang duha to buok. Di jo kaputol pating di bagay kaputol. Kuan kanang kwirdas ang dapit diri sa punganguhan ba sa kanang naay walang sensor. Oh, magtuktuyok ra. Oh, di na malambot. Pang pating man to siya. Barilis. Ha? Di manukot ang nylon ato boy. Di man maun sang nylon kay layo ra mang nylon. Kuan man ang mauna ang paak sa isda kay kana bang lambre. Na dito sa balay. Murag kibol sa bike ang kuan. Dindo ta pang kasili. Ako atong kuan ba gitago-taguan kay makabalik mi og bukid nun. Umasol mi magdagaw kay kasili tapos man dagko ah. Dindo to. Nya kay wa naman kabalik. Na naman diri libot-libot. Wala mo kabalik. Wa na. Gwapo na de sapa. Sa River. Dito unta to ako ikuan sa dalagdag. Tung tulay ba marag dagko go isda gyud sudo di no. Tung tulay sa dalagdag. Suway mo ginaw diyan mo nigo ang himbe. Awa to ko dito ka tulay magkuan indog. Adi hikot ni mo to subos eh. Tulay ra ka magkuan ba? Itsa? Nam sa pasod ka babaw. Ana dito? Igot. Wala nigo ang himbe dito. Gabi na. Dako pa man sa isda. Murag nigo ang himbis, dako pa sa isda. Ya, ang isda mo 1 kilo ra. Ang himbis. Murag nigo. Nigo dako ay. Sao ni mo na. Sa grabe na gid na ba no? Unsa na siya nagdagtaming? Rimon yung kaangkot sa bangos. Apa oh? Lion ba? Ano? Tambok kayo. Kung mayroong bahagi, ay kuan sa libo ito. Nasa pagkuha ng tubig ba? Hello? Unsa rin sa kuha? Uy, galon. Takure. Oh, dapat mineral din na. Daot naman na. Wala pa na. Di daya buslot. Yo, maparang sundang yo. Jalan niya. Kuha ni hagbas ko na. Boy, wa pa ka katimplahan na. Dito, timplahan na to tanan. Oh, kompleto na to. Andar na eh. Usa ni mo ibutang tubig, butang ni mo na daan. Oh, butang nako kay abog man eh. Pati nang medyo dugay yun ang matunaw kung kuan. Oh, ginabutang man ako ni daan. Kaya tunawon yung kuha maglutaw-lutaw di matarog ni. Oh. Ato bang bagao. Wanay buslot. Apa tong baga gi katrapal nga naon lang ba? Dadalahon lang bitaw. Kad yung baga. Yung mga baga gud mga trapal squan diya sa Kuan tagapat ng baga nga trapal. sa yang kurin. Ayang gorin. Yang kurin dagang kayo.
Taga na siyang green. Ito nga mua sa una niya tinorma. Ito mahal-mahal to. Kunto sa gatos sa metros. Mga stripe bitaw. Oh. Pero gamit. Barato ilari nga ato. Katong atop nila baga kayo. Baga mo to. Palit dito. Matok maglamanan. Karon. Di magkaroon sa dayon. Makalugar na po doy. Mamit di man ka. Pwede. Kasi ang load sigarik ba. Kadua naman na imbita sa kuha. Atong Pasko. Iyaw na sa kanding. Inang ito Mga nga. 28 son. Mga oras sa akin padala diri. Dagay. Ano si? Buboy. Boss. Isa di ay. Buhay pa day mama. Boy, boy. Tigulang di mo nga tiguang mga. Cinta ko ro. Abtik ba? Ready na. Kumbati. Sundalo na. Dalo sa pa. Papino lang, pino. Kau mo luben kay gabi namang hangad-hangad ni mo ron ng kuan, manggahan. Nadangat sa mga Ganahan sur di ba? Gwapo gid mo ulan nun ba kay mo limpyo makita ni mo na yung putot. papulo diri kay duha ka klase. May green. May green ni brown. Naay murag color sa bulak. Ulod. Naay murag naay Duha ka klase. naay murag color sa bulak ba? Dagko kayo eh. Koy tambok tulog ko di atong sang adlaw. Ako ang ulad nga mo atake nga. Nay green, nay tigri-tigrihan. Nay katong wan sa kunsa kulor, nay kulor di gatas, nay puti. Nagay no. Karon duha ka klase ron. Klase ng ko ano eh. Tagan kay na. Kung say color sa libangbang mao po na sila. Hulot na humba ben. Bilin. Kayo dumurot. Ha? Mapuro pasildo. Lumutak gaya ni mo gamay lang. Humba pa to tanan Brado. More na birado. Ay bali ron oh. Sus, na man bali di ay. Pagapalit ra bugas sa sako na. Wala ilabot. Bantog ra kay Karilyo ron ni upo. nagadto man kurto sa inyo buntag kay Nya doors. wa lagi bugas ito sa balay. Nako wala man diha, wa mo uli. Ha? Nagatangatang yung wato na bugas ron. Sa balay. Squat gipukaw mo gay. Kita to bukas Juni. Lain nana ko dito ni Balik ka ka. Ngay ko kwarta hing binta dito sa isa kay patay mo sa buske diri ay. Balik bugas. Lungag ko dito. Wala si buske manghiram ko ani para pasuldo namin ni guli. Niya. Kaya naong. Ay, kayo ni bungot kayo. Gamay-gamay na. Gamay-gamay na lagungot na. Gamay-gamay ngay gunito ng waldo yang buot. Ha? Gunting lang ko waldo kay barkas gabal gito ba. Wala rin nakakuha daw sa grupo na mga anak ang bungot niya. Yan na dyan, hindi ko himutan, gulintan yun. Ganahan si Waldo tanan na bayot si Waldo. Lukan panuha ko. Ganahan. Badi kaya sila eh. Partner kaya sila. Mubog na siya, bawa na. Saka sa utaas, sa gutuot. Lah. Lakaw. Kita na. Kita Bubog na dito. Abot na mo, tulog kalapad. Udian ay. Udian. Tulog ni. Oh, bali. Ang kapalit ng bugas, bilhin sa pamilya. Sa jis. Ay, nisi.
Unyo si Ron? Mayo na karon. Mayo eh. Pista deh sa sulit eh. Yo, tulo tadi mo mo. Mayutin man na dia. Mao ning tuntabang. Pista ni sa sila di ka. Inatakili na tirada wingo eh. Nasigyan na din pangalan. Ay, agad yan. Bali. Palit bugas. Pagkasala. Dikit pa nag-aso-aso na ka. Huwag naman doon ito. Oy, bali oh. Sa sigar na napay usap. Ay, kayo. No, tujuh kay ano mo? Ako nagulat raw tawagon. Ako na lang doon. Wag ako ni tan-aw na ko semua. Klaro naman yung si ipalit at bugas ini ron. Siksako. Muli karon ko? Ha? Muli karon. Anya? Ay, dugay pa ko. Nya pa ko hapong eh. Ito mga kalinan. Padala ko nya. Ay man dali. Nya karon naman siya mulakaw di. Nya man kay muli ba? Pal pagbugas ya, pila lapon nimo? Hmm. Nya kanay kuan mulakaw naman siya unya para niya padala. Nya at least sak lang ko. Hap. Kalbin na wala sa kalbin karon. Ay lagi hatag dong kambyo na. Hmm. Puro ding kwarta to isa. Kita na mo dito. Tundang ako ni. Di pa ka bali? Ben? Di pa ka bali? Ito. Ay, sunod na nga. Tanan na, ratsada na. Sa sunday mo ni. Oh, ito na kaya kay. Ano to ba nadlaw? Balik patubin. Diri man imong dalan bino. May masama to ka takunan. Nya lapok man kay daro sa gingan. Igon tanang ko na. Ha? Anan na ko diya. Karon da ka nagi. Karo ginututuhan na siya. Sayo pa dito Ha? niya. Sige ka po siya karon gaw. Ay, pangdaya na yo. Kasi mana ka. Katulo. 1-8. Ya, es doktora na oy. Pangdaya, lisis. Atag ano? Dini boy nadlawan. Ah. Dani liwa. Dani. Oh. Palit na yung bugas. Bala ko sudan basta yung bugas. Basta na ibugas. Oh. Ya ini kuli maka kaagig basakan nguhar wag tangkong. Sudan ng Japon. Oh. Igang. Igang jaw na bahala ko subak. Mana. Bulag-bulag na. Mana? Ya, mana may bay. Yan na. Okay. Okay na daw. Bulag-bulag na sa matas kanding.